Magpadayon kita sa ato ang serye nga kay kaduha naman ni Domingo karon nga nagsugod ta sa ato ang Cebuano service. Magpadayon ta sa atong ikaduha nga Domingo sa serye nga naguluhan pagmugna og lig-on nga pagtuo atong baruganan. Ang sukaranan sa ideya nining maong siri mao nga nagkinahanglan ta og lig-on nga pundasyon aron ang sukaranan o magpuyo kita nga magbadaogon sa atong Kristohanong kinabuhi. Matag semana maglantaw kita og mga simple nga kamatuoran nga mahitungod sa pagtuo. Ug sama ining atong mga gihimo karon nga atong gitan-aw gayud nga kun wala tay pagtuo huyang kayo ta. Busa kini nga siri nakatabang kini nato ug labaw sa tanan alang ni atong mga Kristohanon, kitang mga Kristohanon nangandoy gyud kita niining maong pagtuo. Ug ato lamang kining makab-ot ug mabatunan pinaagi sa ato ang Ginoo sa Kristo. Magsugod kita karon sa ato ang pundasyon. Ang ato ang title karon sa ato ang sermon sa pulong sa Dios, giingon dinhi nga malungtaron pulong sa Dios. Gihangyo nako ang tanan magbasa ta sa pulong sa Ginoo. Gihangyo nako magbarog ta. Agi pagtahod nato sa pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Atong basahon ang Isaias 40 bersikulo 8. Magdungan kitag basa ni mga igsoon, duha lang ni siya ka basahon ang usa Salmo 33 ug 4 ug atong unahon pagbasa ang Isaias 40 kapitulo 40 bersikulo 8. Gaingon dinhi, malaya ang sagbot ug malarag usab ang mga bulak, apan mulungtad gayud hangtod sa hangtod ang pulong sa Dios. Salmo 33 bersikulo 4 nagaingon, matuod ang mga pulong sa Ginoo ug kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Magampo ta. Langitong Amahan, salamat Ginoo sa imong grasya nga imong gihatag kanamo. Kining tanan namong nahimo Ginoo dili kini tungod og alang kanamo apan kining tanan tungod og alang kanimo. Ug tuguti Lord, kami magaampo kanimo nga ikaw magauban ining maong serbisyo Ginoo Lord God nga among gihimo ning kapunon Lord God. Ug ang tanang mga butang nga imong gihimo Ginoo among gipasalamatan Ginoo Lord God tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan, mahigugmaon ug matinud-anon sa imong mga saad. Muduol kami kanimo nining kapunon Ginoo Lord God ug mangayo kami glamdag Ginoo pinaagi sa imong balaang Espiritu Santo aron makabaton kami Ginoo Dios ug alam Ginoo Lord God aron mahibaloan namo Ginoo ang tanan namong pagabuhaton nga mahisubay sa imong kabubuton ug ikaw lamang ang mahimaya. Lord, salamat ining tanan ug ang tanan dungog himaya, pagdayeg pagpasalamat. Imo lamang o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen. Palihog manlingkod. Nagaingon dinhi nga sa Biblia nga ang pulong sa Dios tungod kay giingon kini nga pulong sa Dios. Ang Biblia pulong sa Dios tungod kay nag-ingon kini nga pulong sa Dios, di ba? Nituyok ra. Klaro ba og nakuha ba ninyo ang pasabot aning mga pahayag, kani nga pahayag? Ang uban siguro nato dinhi nakatuon og pilosopiya. Naa may kanang nag-eskwela man ta og mga philosophy na pagani na nagikuha na sa high school karon hangtod sa kolehiyo. Tingali adunay usa ka professor nga nitambong sa klase sa iyang klase nga pilosopiya. Nagdala kini og mga ginunting nga picture, mga clippings, gitawag nato clippings nga naay nga gikan sa pamantalaan nga dunay mga artikulo. Kini mahitungod kini sa Kristohanon nga maghatag og tubag sa tawo nga adunay mga pangutana. Ingon dinhi ang usa sa mga pangutana, ang Biblia pulong ba sa Dios? Mao kini ang iyang tubag. Usa ka estudyante ni tubag nagkuha siya og sitas gikan sa sikan o ikaduhang Timoteo 3:16.
Pamilyar kay ni nato nga maong bersikulo. Nagaingon din sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran ug sa pagbadlong sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Nining bersikulo lamang mga igsoon atong makita nga dako kay kapuslanan ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Sa paghuman niyag basa sa artikulo niingon ang professor mao kini ang pinakamaayo nga ehemplo sa usa ka gitawag nilag circular reasoning. Ako ni gipangita unsa ni sinigbuano ani nagtuyok-tuyok lang ko inko circular lang gayhapon tuyok-tuyok man. No? Imong giangkon nga ang Biblia pulong sa Dios tungod kay ang Biblia nag-ingon nga kini pulong sa Dios. Kung atong makita ang iyang gisulti dinhi ang nga pulong ningon nga ang pulong sa Dios nasa Biblia pulong sa Dios tungod kay ang Biblia nag-ingon nga siya ang pulong sa Dios. So atong makita naragid na siya dinha, wa gid na siya molayo, nagtuyok ra gina. So dinala nako binisaya to. Sama nga nay usa ka tawo nangutana nimo nga tinuod ba ang iyang gisulti? Kani usa ka ehemplo. Na moingon ka nga oo tinuod. No. Unya mangutana ang usa ka tawo nga giunsa man nimo pagkahibalo nga tinuod? Mutubag sa ka mingon ka nga ningon man siya nga tinuod ang iyang gisulti. So wala tay mahimo ana kay gikan niya tinuod man kuno iyang gisulti. Di ba? Pero atong tan-awon makaduda, di ba? So lain pang senaryo. Kung naay usa ka tawo nga nasaag sa inyong lugar. Example gyapon human gusto ka masayod sa kamatuoran kung kinsa siya og diin siya gikan, unsa may imong buhaton? Mutawag ba tag mga eksperto nga mutan-aw sa klase sa iyang sinina? Mailan siguro no kung tagadiin og magsinina siguro. No, ipasusi ba ang iyang hulagway og mga butang nga iyang gadala para lang mahibaw-an ang kamatuoran mahitungod ining tawana? Lain na pay lain. Nganong dili man ta mangutana mismo sa maong tawo aron atong masayran ang gusto natong mahibaluan mahitungod kaniya. Sama sa pulong sa Dios. Nagaingon nga ang Biblia pulong sa Dios tungod kay ang Biblia nagaingon nga kini pulong sa Dios. Mao na ang gitawag og circular reasoning. Apan naapay daghan nga atong kinahanglan nga masayran luyo niini. Karon ang Biblia nag-angkon aron atong makita kung unsa gayud ang matuod sa basahon nga mao ang Biblia. Nag-angkon nga usa ka libo og 1,500 kahigayon direkta man o dili kini ang pulong sa Dios. Nagdeklarar nga kini pulong sa Dios. So unsa man ang atong mahimo niini? Motuo ba kamo ani nga ang Biblia pulong sa Dios? Tungod kay ang Biblia nag-ingon nga kini pulong sa Dios? Atong makita dinhi mga igsuon kay nituo man ta nga ang Biblia ubos sa balaang lamdag sa balaang Espiritu Santo apan kini dili ta motuo sa mga gipamulong sa Biblia nga mao kini ang pulong sa Dios. So sama ra usab nga wala ka motuo sa kinatibuk-an kung unsa man ang naa diha sa maong basahon. Nasayod ta mga igsuon nga ang Biblia mao na ang pulong sa Dios o ang pulong nahimong Dios. Mao na mismo ang ato makita. Dili kita magpakabuta sa atong pagtuo, pwede ra kita mahimo ra kitang mususi aron mahibalo ta sa kamatuoran. Aduna tay duha ka pagsulay nga buhaton sa kasulatan o sa Biblia aron atong makita kung kini kasaligan ba. No. Una, nasayod kita nga ang tumong og tuyo sa kaaway nga hatagan kita og mga pagduda bahin sa pulong sa Dios. Maldito kay ni ang kaaway. Kusog kay ni siya manintal ug mao ni agni nato nga kanang pulong sa Dios dili na tinuod. Kung mahitabo man kini, makabaton kita og pagduha-duha sa atong pagtuo nga kita sumusunod kang Kristo.
kung magpadala kita aning mga tentasyon o kaning mga pulong sa kaaway. Ang ikaduha, daghan kaayo mga impormasyon nga atong makuha sa internet, sa mga gadget ug uban pa. Labi na gyud na mga eksperto nga maayo kay musulti mo dani kanato. O kinsa mang mga maabilidad nga maayo kay mo dani. Kadaghan nato muuna og pagpangayo sa mga opinyon sa tao. Sa dihang moabot na kita din hindapita mahitungod sa Biblia, usahay atong unahon mangayo ta og opinyon sa atong mga kaigsuonan o sa mga tao. Wala nato unaha pagpangita, pagbasa ang basahon sa pulong sa Dios aron mahibalo ta kung unsa bini kasaligan ba gyud dili. Kung wala kay pagtuo, bisan unsa pa man nga ebidensya nga imong makita o madungog, dili gyud ka motuo. Wa gyud mahimo. Wa gyud tay mahimo na. Busa ang tumong og tuyo nato ning kahaponon mao ang pagpalig-on sa iglesia sa Dios. Sa atong iglesia. O kita mao ang mga instrumento niini nga gigamit sa Dios aron kita magkahiusa niining maong buluhaton. So ang mga pagsulay atong basahon din mao kini ang pagsulay una preserbasyon, pag-preserve. Atong tan-awon kun giunsa pag-preserve sa Dios ang iyahang pulong. Atong basahon sa Isaias 40 kapitulo 40 bersikulo 8 sa maayong balita. Nagaingon, malaya ang sagbot ug malarag usab ang mga bulak apan mulungtad gayud hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Diya lamang makita nato nga ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa hangtod. Ug atong tanawon sa unang Pedro kapitulo 1 24 bersikulo 24 ngadto sa 25 sa maayong balita. Nagaingon ninhi, kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama lamang sa sagbot ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganhi kanato. Amen. Salamat sa Ginoo. So atong basahon sa Mateo 24 kapitulo 24 bersikulo 35 nagaingon sa maayong balita. Matapos ang langit ug ang yuta apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Ug wala pa ta mahibalo kun unsa nang langit, wa ta mahibalo nga niya ta sa yuta. Kining atong barugan karon mahanaw ni. Bisan pa magani ang langit mahanaw apan ang pulong sa Dios magpabilin. Gikan pa sa unang tugon ug sa bag-ong tugon daghan na kaayo ang miatake nining basahon, nining Biblia. Apan ang atong makita gyud kun unsa gyud gipreserbar sa Ginoo, nagpabilin kini nga milahutay hangtod karon anaa pa kanato. So mao kini ang preserbasyon. Adunay usa ka punto nga lain sa preserbasyon nga nag-ingon ang Biblia nilahutay sa kadaghang pagsulay sa panahon. Mao na gyud test of time. Sa kadaghana, sa kadugay na nagpabilin paghapon hangtod karon ang Biblia. Ang Biblia nahisulat gikan pa ni Moses. Sa pagsulat sa 5 ka basahon ini, adunay 1500 ka tuig nilabay hangtod kang Apostol John nga nagsulat usab sa pinadayag. Pila na ka henerasyon. 1500 ka tuig ang milabay gikan ni Moses hangtod ni John o ni Juan nga nagsulat sa pinadayag. Kung sa ato pa gikan ni Moses ngadto ni John ug diri nato naagyod labing minus umukapin nga 2,000 ngadto sa 300,000 katuig ang gidugayon. Puti na nagko ang litra ni atong giingon, atong gisulti. Mao na ang gidugayon sa ato ang pagtan-aw nga ang pulong sa Dios magpabilin ug milahutay gid hangtod sa kangturan. Unsaon man nato pagkahibalo nga tukma gayod ang pagbalhin
Kining pagbalhin mga igsuon, kining sa daan nga scroll, nga gitawag natong scroll, parchment, katong ilang gisulatan, gibalhin ni ug lain tungod kay wala na siya. Ato ning makita din along the way no sa atong pagbatbat ani. Gipagbalhin sa kasulatan base sa gikan sa original nga nagsulat. So gikan sa original hantod sa pagbalhin ini atong tan-awon ang unang tugon. Sa Old Testament ni siya. Gikan sa Genesis adunay 1,000 ka tuig ang milabay una pa nahisulat ang basahon sa Malakias. So dunay gap, dunay siya gidugayon in between no sa tunga-tunga nila gikan ni sa Genesis ngadto sa Malakias o sa Malakay. Timan nga wala pay imprintahan, wala pay mga printing press niadtong mga panahon na. So ug atong hunaon walay printing press, gikamot kinamot. Wala ang makina. Ang problema sa mga scrolls kaning gigamit nga gisulatan, maghinay-hinay na ni siya og kadugta, madunot o paglabay sa mga panahon. Madugay na, dili man na siya magdugay, kay kuan man na siya, ma-decompose man na siya. So ang ilang gihimo, nagpili sila og pundok sa mga pare, mga espesyal gyud ni nga pili nila nga pundok sa pare, nga gitawag og mga eskribo, kaning manunulat. Kinsa may nagkopya sa mga kasulatan, gikan sa daan, ngari sa bag-o, nga scroll. Hey, balo ba mo nga seryoso kayo ni nga maong bulaton. Ug tungod sa kaseryoso ni ini, aduna sila gihimo nga balaod. Sa pagsulat lang. Una, ang parchment o katong gisulatan gikan gayud sa usa ka panit sa hayop nga malinis. Nagunahon na bitaw ko unsa may lain nga hayop nga malinis. So atong natun-an sa Biblia, ang mga hayop nga gi-offer nila nga gingon nilang malinis mao ning mga karnero, pero the Bible is silent, so ato na lang ingnon nga hayop no. So ang mao ni ang una nya kinahanglan ang magpreparar nini usa gyud ka Hudiyo, dili lain nga kaliwat, og ila kining bugkuson gikan usab sa mga string nga gikan sa hayop, mga bugkos giunsa ka na nila pagkuha, naghimo sila bugkos. So mao na ang una nga balaod nilang gihimo. Ang ikaduha, ang matag kulom kaning gingon nila kay ang iyang sinuwatan sa una sa Hebrew ana magod, no? So ang matag kulom dili gyud mo ubos sa 48 ka kulom ang gisulat nila ug dili usab mo saylo sa 60 ka linya. So naagyod sila gisunod nga balaod nga ilang gihimo. Ug ang tinta usab nga ilang gamiton katog yung tinta nga espesyal nga duna siya mga kanang mga espesyal kayo ang recipe. So doon na sa dayon na sila gimix ana nila nga espesyal jud kayo nya ang kolor ana itom ra gyud. Walay laing kolor nga gigamit. Ang ikalima, sa ikaupat, wala gayoy mga pulong o word nga ilang isulat nga mutumaw lang silang hunahuna nga sa ila lang memory. Kinahanglan og unsay nakita mao gyoy ilang isulat. Ug dili lang ana. Ang mga pulong nga ilang isulat, maura gyud ang ilang nakita, maura gyud ang ilang isulat. Ang mga skribo kinahanglan nga siguradoon gyud nila ang pagkopya ni ini. Ug bisan pa man gani ana sa ilang pagsulat ni ini, ila pa gani gyud ang isulti og kusog. Isulti nila og kusog, una nila isulat. Ug unsay ilang katarungan, ug unsay ilang nagpaluyon ining mong balaod, sila raman ang nahibawan ning mga panahon na. Pero klaro, og tataw kayo, nga doon na sila balaod nga gihimo, nga lisod kayo yun, nga serious kayo ang ilang paghimo nini. Ang sunod, giingon din nga, iya gayud nga trapuhan ang katong iyang gigamit nga pagsulat. Pluma ba na, unsa na siya, wala sa ko kayo, kuha na ang ato bulpin, para madali, no? So, ang iyang trapuhan niya, ang iyang bulpin, ay iyang gigamit sa pagsulat, sa dili pa siya magsulat sa pulong sa Dios. Ingon ni ana nila giunsa nila pag-amping ang pagbalhin gikan sa daan nga scroll hantod sa bag-o nga ang bisan ang pagsulat ini ilag yung limpyuhan, trapuhan nilag maayo. Unya sa dihang makasugat sila sa dihang ug ila usab nga hugasan ang tibuok nilang lawas kung makasugat sila sa pulong nga Yahweh, sa pagsulat nila sa pulong nga Yahweh. Dili sila mo ditso ug nagtrabaho sila pagkasugat nila,
Sa pulong nga Yahweh, sagrado kay na nila. Itawag na tog sagrado, no? Sacred. Mauna nga sila maligo sa daan. Maligo sila, manlimpyo sila silang kaugalingon. Una pa nila isulat ang pulong nga Yahweh, no? Nya, ang sunod, ang usa ka sayop sa ilahang gisulatan, doon na gani usa ka sayop, dili na pwede i-erase. Condemn. Buhat sa bag-o. Yung anak ka, kuhan yun, ka serious o ka istrikto sa paghimo nini. So, og dunay mga sayop nga makita sa tibuok page o dunay tulo ka sayop sa tibuok mga manuscript or sa page sa scroll, tulo lang. I-condemn na ang tibuok scroll, no? So, ang sunod niingon din sa matag pulong o sa matag litra gikwinta. Gikwinta day na nila na agad counted gina nila, no. Unya og duna man gani kuhaon nga litra, duna sila i-insert nga lain nga litra. So, yun sa nila pagpaagi nga ila ra kunong i-insert, wala sila gihimong erasure, gipulihan lang. Og ang usa ka litra mo mag-abot sa isig ka litra, ang tibuok manuscript i-condemn na nila. So itong makita mo isunganong naghisgot man tani ini. Tungod kaya itong makita kung unsa ka seryoso ang Ginoo sa pag-amping sa iyahang balaan nga kasulatan. Bisan pa man ang paghimo nini, naagyoy gituman ug naagyoy gisunod nga mga balaod. Og ang mga eskribo nga nagsulat niini gisultian na daan. Sulod sa lawak kun diin sila naghimo ni nagsulat. Ug duna man gani mangutana mutawag o makigsulti kanila bisan pa hari o ang hari, dili gyud sila mahimo nga mutagad, dili sila mohimo nga mutubag, ug dili sila mahimo nga makigsulti. Hangtod dili nila mahuman og sulat ang maong pulong sa Ginoo. Kay ang ilang gibasihan, ang ilang gitan-aw nga basin unya sila og masayop. Kay sa ato nang nabasa, kun masayop gani labay, bag-o na sad. So di gud sila mahuman. Yun ako lang na. Atong makita nga grabe ang pag-atiman sa ilang ginabuhat, no? Pero naamay dako gyud kayo nga gap sa panahon. Do na bay gidugayon ba? Unsa man nato pagkahibaw nga wala gyud na usab ni atong ilang gisulat, no? Paglabay sa panahon. Atong hinumduman nga ang karaan nga tugon o Old Testament nga gikopyahan sa bag-o nga manuscript, ang daan nga manuscript, I mean not the Testament but the old ang daan nga manuscript o nga gikopyahan sa bag-o, unsa may ilang gihimo. So kini nagtan-aw sila ila ginang gihatag yung dako kayong bili value, I mean gisihimo nila nga sacred na asa ko nang gingon ganyan sagrado na nila kay kini pulong gi-consider nila ni nga pulong sa Dios. So dili nila pwede sunugon, dili nila pwede ilabay. Unsa ilang gihimo? Ila kining gilukot, giktan, gisulod sa mga banga ug ila kining gilubong. Gibutang nila usa ka lugar nga sila ra sa nahibaw. Okay? So daghan siguro ninyo nga nakungog dinhi sa dako nga archaeological, katong pag-archaeological nga discovery, kasaysayan sa tibuok kalibutan niadto 1947. Dito sa usa ka lugar nga gitawag og Qumran, ako ni nabasa Cave of Qumran man pero dinhi Qumran, ato na lang ning padayon. Adunay usa ka bata nga magbalantay sa karniro nga milabay, niagi dito og naglabay og bato didto sa maong lugar. Og nakadungog siya og dunay nabuak. Mahibaw-an man nimo pag labay nimo murag na nabuak ba sa bato. Dako sa sikrong bato gilabay. Kay ugamay lang mo na hagtik ra no. Pero nabuak man sa to paigo-igo ang gidakon sa bato. So mao ni. Sa dihang miagi ang bata naglabay siya og bato dito sa langob. Og nakadungog siya nga adunay nabuak busa iyang gisusi. Gitan-aw niya ngadto. Pagtan-aw niya na among mga banga. Naay mga banga daghan. So mao na nga gisusi kini sa mga arkeologo o archaeologist nga na-discover nila nga mao kini ang mga banga na sudlan sa pinakadugay na nga manuscript katong mga sulat, no? Manuscript sa kanang gihimo ron sa Biblia, kopya sa daan nga tugon nga gitawag kini karon og Dead Sea Scrolls. Mao na ro gitawag ron sa Biblia, no?
Naana sa image nato sa screen kana mao na siya ang Dead Sea Scroll, no? Unya ang manuscript gikan sa Dead Sea Scrolls mas una pa og 1,000 ka tuig kumpara sa ilang pinakadugay na nga manuscript nga naa nila atong higayuna. Sa to padugay pag giday kayo, 1,000 pa ka tuig ang gidugayon ni atong mga script. Sa to pa una gyud to ug sa mingon tag authentic siya, tinuod gyud siya, mas tinuod gyud tong pinakadugay kay mao mo toy naguna. Pero ato makita dinhi unsay kalainan. Mingon dinhi. Ang mga nilabayng katuigan nakakuha sila og 100,000 nga mga pisa-pisa sa katong dito sa banga, to sa manuscript nga ilang nakita, no? Nya mga tago sa ilang gitakdo nila. Nakaabot kini 800 ka karaang dokumento. So murag puzzle ba kay wa naman na kuha naman siguro na naguba na nadunot na gitagsa-tagsa na lang nila. Og nakaabot kini og nakahimo sila 800 ka karaang dokumento. Ang mga bahin sa basahon sa karaang tugon walay labot ang basahon ni Esther nga nakit-an gikan sa didto sa Dead Scroll, mao ni niabot lag 800. Ug ang kinatibuk-an ang basahon sa Isaias didto usab nila nakita. Ang kinatibuk-an gyud sa the whole good book of Isaiah didto nila nakit-an. Kana nagpamatuod nga giunsa gyud pagpreserbar sa Dios ang iyahang balaan nga pulong. Unya mahitungod usab sa bag-ong tugon sa New Testament. Lain usab ning sugilano nasayod kita sa Ginoong Hesukristo namatay og nabanhaw niadtong tuig 30 Anno Domini or AD. So ang unang basahon sa bag-ong tugon wala pa kini mahisulat hangtod wala moabot ang tuig 50 AD. Anyo ba na or ano ba yan? Anno Domini. So ang unang basahon sa bag-ong tugon wala pa kini mahusulat hangtod nga wala moabot kining tuiga. So sa sulod sa 20 ka tuig di inapundar ang unang iglesia, wala sila'y mga Biblia na itong mga panahon na. Kita nang hinubra. Nasa cellphone, nasa libro gyud, no? Unya 20 ka tuig wala sila'y mga Biblia, unya wala sila'y bag-ong tugon. So sa ato pa ang ila dito ang mga katong daan nga sa Old Testament ang ilahang gibasa o ilang gibasihan. Yeah. Ang ilaha lamang kay ang makuha gikan sa mga pulong sa tao, gikan sa mga apostoles. Wala sila'y mabasa. So ang gihimo nila nga mahibalo sila sa pulong sa Dios, pinaagi lamang sa pulong usab sa mga witness katong mga apostoles nga first hand nga nakakita gayud o nakadungog o nakakita sa mga scroll, no? So sulod sa mga napo ngadto sa 20 ka tuig, ang mga Kristohano ni adtong panahon na anaa nila kay giasoy lamang og sa mga personal nga nakasaksi ang pulong sa Ginoo gyana ba istoryan lang tasa. So walay dalang papel. Ug ni kuyanap kini pinaagi sad sa pagsulti nila sa ubang tao. So ang pagtuon nila, ang pagkahibalo nila sa pulong sa Dios pinaagi lamang sa pagpasapasa og istorya. Mao na lisod mayon ta og tinuod lang istorya. So ato makita gyud kun unsa gyud ka grabe ang gihimo sa Ginoo, kamayo sa Ginoo sa pagpreserbar sa iyang pulong. Sulod ani mga tuiga, mga apostoles na matikdan nila nga ingon sila di na magid may madugay ani mga matay man sad mi. Ang magsige lang migsulti, so kisa pa may musulti unya. Kami first hand mi sa nakasaksi. So ang gihimo sa mga apostoles ila na kining ginahinay og sulat. Ginahinay nilang sulat, mao gihapon ta gipasapasa nilang sulat, pero sa kadugayan na ila na ning gitipon, ilang gisunod gyud nila, unya mao na ni nahimo karon nato nga Biblia nga naa na ang ebanghelyo. O si Pedro o si Pablo usab nagsugod pagbuhat og mga sulat alang sa mga iglesia, mao na ni nakapuno-puno na, nagkadugang na ang nanay mga sulat ni Pablo. Ug sa unang panahon wala pa kini natapok, dili pa ni libro, no? Gipasa-pasa lang kini sa nadugay na ilang gitapok, mao ni akong giingon ganiha, gitapok nila og nahimo ng libro. No? Apan naagihapon ni pamaagi na sila'y gihimo nga susama sa balaod nga gihimo sa mga eskribo nga kinahanglan ang nagsulat niini mga apostoles katong ilang gitapok,
naghimo karon nga Biblia. Kinahanglan magsulat ani or ang nagsulat ani or ang musulat niini usa ka apostoles. Unya ginadawat ni sa tibuok iglesia sa mga tibuok kalibutan, no? Sa mga simbahan. Unya matinud-anon kini mga pagtulun-an nga ato nakita. Matinud-anon kini sa pagtulun-an ni Ginoong Hesukristo. So, ang nagsulat niini gidawat sa tibuok kalibutan sa mga iglesia o kining nagsulat nini mo tinud-anon sa pagtulun-an diha ni Ginoong Hesukristo. Bugat na kayo. Daghan na kay tag makita dinhi o na nadungog nga mga buhat sa Ginoo nga nagpamatuod nga ang pulong sa Dios nagpabilin gyud og nilahutay hangtod sa hangtod. Hangtod wala moabot ang tuig 367 AD mao kini ang unang panahon nga natapok na ang 66 ka mga libro o basahon. Giusa nila. 66 books sa usa ka libro, sa usa ka basahon nga mao ang Biblia, no? So adunay pangutana nga mitumaw niingon nga unsaon nato pagkasiguro nga anaa kanato ang bag-ong tugon. Nga mao gayud ang naisulat sa milabay nga 2000 katuig, no? Ato nang kuanan, ato na nang ibutang sa tungnunan ng pangutana. Pipila ka ninyo kung moadto kamo sa eskwelahan, mao ni atong example. Makadungog kamo mahitungod sa ngalan nga Julius Caesar. So familiar siguro ta o dili ta familiar sama sa ginabuhat sa una, pangutana mo. No? Julius Caesar familiar kay nato tungod kay naa ni siya sa Biblia. Mutuo ba kamo aduna gayoy taong giganlag Julius Caesar? Nahibalo ba kamo og nahibalo ba kamo nga pila ka manuscript nga naa ang iyang ngalan? So adunay napulo ka buok manuscript nga nahisulat ang pangalan ni Julius Caesar. Ang usa sa pinakadugay nga naa nato nga manuscript nga nahisulat ang pangalan ni Julius Caesar usa ka libo na katuig human sa panahon nga buhi pa siya. So 1,000 years after, o sa kalibo katuig, gikan nga siya sa iyang kamatayon, una pa nasulat ang iyang pangalan. Nituo ba kamo nga naa gayoy tawo nga giginlag Julius Caesar? Sumutuo ta. Tungod kay naa may nahisulat nga doon na may napulo kabuok manuscript nga naa ang iyang pangalan. May tungod usab ni Plato. Nakadungog og sermon ganiha nga Plato kuno dili ka ng Plato nga kan-anan. Plato ngalan ni sa tao, no? Adunay 7 ka manuscript, no? Nga naa ang ngalan ni Plato. Ug ang gidugayon nga sa manuscript nga nagisgot siyang pangalan 1200 katuig human ang iyahang kinabuhi. So gilayon sa ngalan ni Plato naa gyud nahisulat ang iyang ngalan. So kay naa man sa script sa manuscript mutuog yuta nga naa ang ngalan ni Plato. So, ang pangutana, sa lain nga tao, mutuo ba sa ginganlan nga Aristotle? Murag familiar na gina nato kay ni Plato, si Aristotle. Naibalo ba kamo kung pila ka manuscript nga naa si Aristotle? Adunay 5 ka manuscript. Ug ang gidugayon usab sa manuscript nga kini nisulat, 1400 katuig gikan sa iyang kamatayon, human ang iyang kinabuhi. Nahibalo ba kamo pila ka manuscript ang bagong tugon, ang New Testament? Og nasayod ba kamo unsa kalayo ang pinakadugay nga manuscript? Ang pinakadugay nga manuscript nga anaa nato kay niadto pang tuig 125 AD o 125 katuig. Diin 35 katuig nilabay human ang bag-ong tugon. So pagkahimo sa bag-ong tugon atong gitan-aw nagbalikan nato naa diri sa 50. So 35 katuig nilabay nahuman ang pagkahuman sa bag-ong tugon, mao ni ang pinakadugay nga manuscript nga anaa kanato. So sobra sa 5,000 og 700 ancient o karaan nga manuscript sa Griego nga naa sa bag-ong tugon.
So ang pangutana na sa unsaon man to pakibalo nga tukma ni siya. O nihaom ni siya. O tinuod ni siya. Uban kaninyo basi nakadungog mo ginganlan nga nag-ingon nga dili na 100% dagan maingon nga di na tinuod na. Dili na 100% nga tinuod na. Adunay pipila nga mga aduna usay mga pipila ka mga scribal copying errors kana bang mga sayop nila. Gamay ra magay nilang sayop pang tuition. Panalitan kanang pang tuition, kanang kama, dunay gamay nga sayop sa spelling o na wala mahimutang o klaro ang words. Sa atong gistudyuhan ganiha nga istrikto kayo ang pagsulat sa eskribo. So, diha na mosulod ang textual criticism, no, sa mga scholars. Ako ni gitanan ko pagsaway man ni sa mga text kanang textual criticism siguro. Og pagpanaway sa mga nahisulat, apan ang mga scholars nagsulti kanato nga anaa nato karon ang 99.5 o 99.5 nga tukma ang kadtong mga ginagmay nga sayop tukma ang nahisulat sa maong scroll. O kadtong mga ginagmay nga sayop wala kini maibsan, no? Wala makuhai. Usa niini ang nakapikto sa atong doktrina. Wala gyud ni siya bisan gamay nga nakapikto nakadaot sa atong doktrina. Ug walay laing karaan nga basahon nga nilungtad hangtod karon nga daghan nga gihimong daghan kayo og kopya. Mao ni nakakuan ko sa una nga ang pinaka-selling box kuno di kuno mao tay gingon ang Biblia gyud kay bisan asa ka makakita ka Biblia o eskwelahan, ospital, sa balay o samot na sa mga iglesia, no? Sa una sa Amerika daghan kay na pero niabot ang panahon nga ila naman ang gipangkuha especially sa ilahang government mga institution, eskwelahan. Pero naa gihapon, wa gihapon na mawagtang. Mao kini ang kalig-on sa pagbalhin. Kung unsa pagsulat sa mga apostoles ni haom gayud ang naa sa atong Biblia karon. So, ang ikaduha ubos sa preserbasyon mao ang Biblia nila hutay sa atake sa tao. Sa una giatake sa panahon kanang panahon dugay kayo. Kalimot na ta ana. Pero ang sunod ang mga tao nagyoy ni atake aning basahon kining mao ang Biblia. Sa tuig 303 AD, usa sa mga emperador sa Roma, si Emperor Diocletian, nagdahom nga iya nang nagunob o nasunog o naguba o nawagtang ang mga Biblia. So mao din siya ang emperador nga naghimo nga giwala niya ang tanang mga Biblia, no? Apan sa iyang pagkamatay, sa wala pa human sa mga tuig, walay puas niya kaluoy, ug walay puas ug walay kaluoy ang pagpamatay ug paglaglag, nagpabarog siya sa kaposte. Didto sa diin dapit ang katong mga Biblia gisunog. Kapag barog siya og poste, unya iyang gibutang dito extinct is the name of Christian. So, ug ato nang lain nga pagsabot no longer exist. Wala na ang mga Kristohanon. Kay tungod ang Biblia, nagtuo mo siyang iya nagisunog. So mao kini, 20 ka tuig ang milabay ang bag-ong emperador nga si Constantino kay wala naman ang emperador nga si Diocletian, nipuli na ni ang bag-ong emperador si Constantino og nagtanyag og ganti kung kinsay makakaplag sa maong basahon ang Biblia. So siya nagtanyag. Ato ni manan humana gipang sunog na tanan ni Diocletian. Apan pag-abot ni Constantino, ningon siya, nagtanyag siya o ganti kung kinsa ang makakita sa nabilin pang mga Biblia. Ug sulod sa 24 oras o usa ka adlaw, adunay 50 ka kopya ang ilang nakitaan. Mao ni ang ilang gipanaguan. So makita nimo kung sa panahon nga wala pa magpakabana ang Ginoo siyang pulong, niadtong pagsunog ni Diocletian, hurot na unta. Apan doon na pagi mga Biblia nga gitaguan sa mga Kristohanon. Mao na nakakuha sila og mga kopya ni sulod sa 24 oras. Usa ka adlaw, doon na 50 kabuk na palgan, no? Napay laing sugilan, no? Nakadungog ba kamo mahitungod ni Voltaire? Voltaire ba ni? Voltaire. Basta. Siya nagtagna nga ang mga Kristyanismo magunob sulod sa 100 years. Sulod sa iyang pagkinabuhi. So sa iyang lifetime niya, within 100 years guba na gyud ang Kristohanon or ang Kristyanismo. No? Ug usa lamang ka lugar nga makita ang Biblia dito na lamang sulod sa museo. So usa sa dinis siya nga
nagsigi og panggun-ob aning mga Biblia sa basahon. Gusto silang ma-eliminate tanan, mawagtang ang tanan. Nya, nahibalo ba unsay nahitabo ani niya? Ang nahitabo, ang sirkulasyon sa Biblia nagpadayon. Imbes nga mawagtan nilambo sa tibuok kalibutan. Ug ang nakapahingangha o nakapakasurpresa pa ginato ug nakanindot pa gyud nga sulod sa 50 ka tuig gikan sa iyang kamatayon niadtong 17 tuig 1778 o usa ka libo og 778 usa ka Bible Society nga sa Geneva gipalit ang iyahang balay. Wala na ni siya, wala na ni si kaning nagsigukod sig pangsunog aning Biblia gabaan. Ito ang gaba. Ay magtuon ang gaba. Dili na tinuod. Ekspresyon na siya. Ang sirkulasyon sa Biblia nagpadayon paglambo sa tibuok kalibutan. Mao ni nakapangingang ano? Ya, sulod sa 50 ka tuig sa iyang kamatayon, mao ni gipalit sa Geneva Society ang iyang balay. Unya ang atog yung matan-aw gyud ang iyang printing press, wala tayo siguro kaning printing press niya sa una, mo ni kompetensya sa printing press sa Biblia. Mo to gusto siya mawagtang ang Biblia. Aron siya na mag-imprinta. Wala na, mga conspiracy theory, di na, wala na dire. So, sa pag-imprinta sa mga Bible, gigamit pa gyud ang iyang imprintahan. Grabe ni siya ni kontra ni Biblia. Mao na ang dunay mga pag-usab ba, gitawag na turn of events ba. Dunay kausaban gyud. No? Ang Ginoo nagdeklarar nga ang iyang pulong mulungtad gayud hangtod sa kangturan ug tinuod gayud ang gipamulong sa Dios. Kinsa katong gustong mugun-ob sa balaang kasulatan, wala mo batok sa tao, kundili ni batok sa Dios. Unsay nahitabo silang kinabuhi, tanan nga pakyas. Sama nining usa ka tawo nga nagsigi og pangguba sa Biblia, nawagtang na siya. So sultian ko mo sa tinuon sa nahibaw-an nato ang Ginoo gipreserbar gyud niya ang iyahang pulong sa matagkuha nimo sa imong Biblia physical man o digital hinumdumi nga ikaw nagbaton sa pulong sa atong gamhanan nga Dios. Ma-digital man siya o mga kanang physical nga libro. Gigunita nimo ang balaan nga pulong sa atong gamahanan nga Dios. Mao kana ang test pagsuway sa pagpreserbar, no? Mao kini ang ikaduhang pagsulay, credibility o kredibilidad o kasaligan, butang nato, reliable, no? Kung musulti kita nga adunay butang nga kasaligan, katuhuan o tukma gayon ini, kung atong sulayan magpamatuod kita niini kung kini tinuod ba. So daghang mga Kristohanon nga wala makabaton ining maong pangunahuna. Ug mao kini ang rason nga dali ra sila nga magduda. Labaw na gyud kun makadungog sila nga dunay musulti nga batok sa Biblia nga musulti nga dili na eksakto. Gimensyon dinhi Kristohanon, dili ni ang katong dili magtotoo mga Kristohanon. Ug tungod usab nga aduna kitay nining mga pangunahuna, nagtuo usab kita nga ang Biblia ug ang pulong sa Dios dili gyud mo lahutay sa mga pagsulay kay negative naman ang atong nahuna. Mawa na di na magdugay, no? So ang Biblia kasaligan gayud. Mubarog kini sa bisan unsa nga pagsulay o sa bisan unsa nga pag-imbestigar o research nga gihimo nila kung tinuod ba gayud ni. Pan ang Biblia nagpadayon ug ang pulong sa Dios mibarog hangtod sa kangturan. So atong basahon sa Salmo 33 bersikulo 4 gikan sa maayong balita nagaingon, matuod ang mga pulong sa Ginoo ug kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Naa ni sa karaan nga tugon sa Salmo 33. Sa Proverbs o Proverbio 30, kapitulo 30, bersikulo 5, nagaingon, tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang niadtong mudangop kaniya. Paganinduta. Siya atong shield. Ug mudangop ta sa Dios pinaagi sa iyang pulong, tagaan kita niya og proteksyon. So aduna kita hisugutan nga tulo ka butang mahitungod sa kredibilidad sa Biblia. Daghan pa unta ni pero wala na tay panahon. Murag maabtan ta og panihapon.
So atong makita una gitawag nig internal consistency o pagka makanunayon. Mao ray nakabot nako nga si Buano ani. So bisan kinsa nga abogado mingon gayud siya, mao kana ang butang nga pinakaimportante nga atong gikinahanglan, kanang consistency, no? Kayo say mag-usab-usab ang istorya sa ka kliyente sa dihang anaa siya sa kaso. So daghan tang makita nining sanglitanan, no? Mag-usab-usab ang ilang istorya nga mao na hinungdan nga magduda ta kung tinuod ba gyud ni ang iyang gisulti. So ang Biblia usa kini ka koleksyon sa 66 ka basahon. Usa na kini ka library para nato. Kung tanaw nimo 66 books, usa na ni ka library. Ug nahisulat kini sulod sa 1,005 ka tuig ang pagkasulat niini. Ang pagkanindot lang naapagyoy atong makita dinhi nga ma-amaze kita, no? Ang nagsulat niini nagkalain-lain. Lain ang kaliwat, lain ang nationality, lain ang lugar, lain ang trabaho. Sama ni Moses, usa ka Egyptian prince o prinsipe. Si Joshua, sundalo. Si Samuel, usa ka pari. Si David, usa ka hari. Esther, usa ka reyna. Si Ruth, asawa, plain housewife lang ni. Job was a rich farmer. Amos was a poor farmer. Isra was a scribe, manunulat. Isaiah was a prophet, sa kapropeta si Isaiah. Si Daniel, prime minister sa Egypt. Nehemiah was a cupbearer, mo'y tagdala, ang assistant o right hand sa hari. Si Matthew usa ka tax collector. Mark was an evangelist. John usa ka dato nga fisherman o mananagat. Si Pedro usa ka pobre nga mananagat. Si Jude ug si James probably mga karpintero. Ug ang atong makita ni si Pablo usa ka tent maker. Kining tanan sila nga atong gi-mention dinhi. Lain-lain ni sila og panahon, lain-lain sila og kaliwat, lain-lain ni sila og trabaho. Atong makita dinhi nga kini sila daw susama nga nagmugna og usa ka edipisyo. Katedral ba? Human sa daghang katuigan, si Isra nagbugna og lain, si Pablo naghimo og lain, o kining tanan sa dihang igambanay na muhaom kini sa matag usa. So lain silang panahon, lain sila pero wala sila makasumpaki, nagkahiusa sila. Mao ni ang pulong sa Ginoo, no? Ang 66 ka basahon nagkahiusa sa ilang mensahe ug nahimong usa ka libro, mao ang Biblia. Ug nagkahiusa sila diha, sila bahin sa kinaihan sa Dios. Nahibalo ba kamo sa Genesis 1? Atong tanaw ng Genesis 1. Niingon dinhi sa dihang miingon sa pagsugod sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan. Or in the beginning, God, no? Sa Hebrew nga pulong ang Dios plural, kanang dili na siya usa, no? Gipadayag sa Dios ang tulo ka personas sa usa ka Dios sa dihang wala pa ang bag-ong kasulatan. So nana na siya, no? Niabot na siya kaning atong gitawag og Trinity. So sila nagkauyunay matungod sa kinayahan sa Dios. Usa ka Dios, tulo ka personas. Sa kinayahan sa sala nga kita nakinahanglan og katubsanan ug ang tanan nagatudlo didto ni Hesukristo sa iyang pagkat Dios, sa iyang pagkatao ug ang tumo ug tuyo nini sa iyang pagkatao para kita maluwas ug mawagtang ang atong mga sala. Aron mahimaya ang atong Dios nga mahan nga ato sa langit. Mao ni ang gihimo. Ug sigurado ko nakadungog na mo sa tawo nga nag-ingon nga ang Biblia nagkasumpaki. Na nagyud siguro nakasulti ninyo, no? Nasayod ba kamo nga ang pagsulti nga adunay panagsumpaki sa Biblia usa ka seryoso kayo nga pasangil? Kung naay mo sulti sa inyo may tungod sa pagsumpaki sa Biblia, pangutan-a sila kung naa ba sila ebidensya. Bisag usa lang makahatag sila. Kadaghan ining mga tawhana wala gayoy ikahatag nga ebidensya kay kaning ilahang gihimo, nagsunod lang ni sila og istorya kung unsay lang nadungog. Nakabantay mo ng parot. Tudloan ni mo istorya, no? Unsay mo isulti? Ila sa naibalik, iikor na niya. Mo ni ang klase sa mga tao, ng istorya sila, muhatag sila og pasangil sa Biblia nga nawala magkahiuyon.
panluyo ang tanan di ay wala gid sila nahibaluan. So atong makita nga nagsulti nini wala gid sila kalibutan, wala gid sila alam nga pagtuon o kahibalo sa pulong sa Dios. Ug bulahan kamo mga igsoon. Nga kamo nasayod kamo kun unsa ang pulong sa Dios ug anaa kaninyo ang pinaka manindot balaan pulong sa atong gamhanan nga Dios sa inyong nga kamot mismo. Daghang higayon nga daghang higayon ani nga ang tinud-anay nga isyu dili contradiction kay ningon man sila contradiction kasi sumpaki pandili man ni sumpaki kundi dili ni mahitungod sa contradiction sa Biblia kay wala man gyud na ang mahitungod ni sa ilahang kasing-kasing tungod kay dili gyud sila gusto mutuo. Mao gyud na. Kay kini mga tawhana og mutuo lang ni sila dili ni sila maghimog istorya nga nagkasumpaki ng Biblia wala dili na tinud ang Biblia walay kamatuoran ng Biblia. Busa dili nato ibaliwala kung unsay gustong tuhuan sa usa ka tawo. Kay basin unyag makabaton kitag tulubagong sa magbubuhat. Kung ang tawhanan nituo sa Biblia ayaw igna nga ayaw pagtuo. Kay ikaw manubag sa Dios. So makasunod sa sunod makadungog mo ni ana ayaw mo pagpabalda, ayaw mo kabalaka, ayaw taga inyo gibugaton. Kay kana dili tinuod. Isip Kristohanon nagbarugta sa atong gibarugan nga mao ang pulong sa Dios. Kasagaran aduna gay maayong tubag sa mga pangutana. Aduna gay mga tubag anang mga pangutana. No? So ang pagkamakanunayon bisan sa nagkalain-lain siya og gikanan nga mga authors ug uban pang nagkalain-lain ang mga sinulat apan kini nagkahiusa mao ni atong mapamatuod nga ang original nga gigikanan sa Biblia gitawag nato og supernatural. Ang Dios gayud ang kuan ni naghatag ini kanato. Kay ang Biblia puno man sa kasaysayan. Ug ang kasaysayan sa Biblia giusa sa usa ka teolohiya, no? Theology. Igo ang ebidensya nga ang Biblia dili lamang basahon sa kasaysayan apan dili ni history. Apan kini basahon nga tukma gayud sa iyang gisaysay na history nga makakita ka sobra na ikulang. Apan kining Biblia nihaom gid kini sa unsay gipadayag niya sa iyang pulong. Ang matag punto nakiksulti kini sa imo pagbasa sa Biblia daghang kang makita mga nagrepresentar nini nga makita ni mga tinuod ni siya o nakatabang kini nga pagprobar nga ang pulong sa Dios tinuod gayud. Naay gipamutang diyang pangalan sa syudad, sa tao, sa gobyerno, uban pang mga lugar, mga nature, sapa, suba, uban pa. Nagisgot kini sa mga panghitabo, sa mga tao ug sa pangagamhanan. So history. Matawag nato siya history apan kini nagsaysay gayud usab nga tukma sa iyahang gisaysay, no? Ang punto dinhi sa magkasaysayon nga pakisusi wala kini nagpamatuod apan kini nakatabang. Ang pag-research ani sa Biblia wala gini ingon nagpamatuod nga mao na Biblia. Kay dili sa tanang higayon hibaw ta unsay atong gibuhat. Bisan pa kinsa ang manunulat nina. So kini nakatabang og dako, no? So na may example ani. Daghang katuigan ni angkon ang mga kritiko nga walay ni tumaw nga ngalan si Pontius Pilate. Apan ang arkeologo nakadiskubre nga dunay usa ka papan kanang tablet mga bato nga nahiukit ang pangalan ni Pontius Pilate. Ug ang Biblia usab nagahisgot, no? Nga nay tribo sa Hittites. Di na mga kritiko nga wala gid mo tuo. Magsig panaway, no? Ilag yung kining gidinay. Apan ang scholar nagkaingon nga aduna gi imperyo sa Hittite nga naa sa kayutaan karon nga gitawag nato og Turkey, no? So ang magidudahon nangangkon nga wala gay sukad nga usa nga magmando nga giganlag Belshazzar. Kani si Belshazzar usa ni ka leader ug gihimakak usab kani sa mga kaning mga kritiko nga wala say hari nga ginganlan og Sargon. Pankining duha ilang gihimakak ng pamatud-an kini nga sila sayop pinaagi usab sa Biblia. Ang uban nagasulti nga ang tibuok kasaysayan ni David dili tinuod. Gihimo na ning myths, tiyaw-tiaw na kuno ni, dili tinuod. Wa man silang basa. Unsaon man napagkasayod o di silang basa. So mao nang ingon nila nga di tinuod. Nga wala gayud kuno haring David. Apan diha sa Tildan na diskubre sa usa ka archaeologist nga dunay nakasulat may tungod sa House of David o balay ni David. Meaning, mao na ang biblical dinhi nga makita nato masuta nato nga mao ni ang gingarian ni David niadtong panahon na. So, sa dili pa matapos ang at the end of 1950s, no less than 25,000, no? Matod pa sa gisumada sa manunulat.
Sa 1950s, no less than 25,000 biblical sites nga nakita nila, na-discovery nila sa mga archaeology. Na ay ilang mga discovery proving, nagprobar nga ang Biblia tinuod gud kani ug walay lain nga religious document o religious nga kanang document ani nga sa istorya ani Biblia nga nakita nila nga dili haom o eksakto. Matud pa ni Chuck Colson, no? So atong tanawon ang bagong tugon, arita sa bagong tugon nasad. Pitna. Atong basahon ang Lucas 2:1-3. May balita. Ningon din ni atong panahon na mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanan magpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio mo ay gobernador sa Syria ni atong panahon na sa paghimo sa panglista. Busa ang tanan miadto og tagsa-tagsa sa ilang lungsod og magpalista kay sa una god og panahon sa census og di ka mo ulis inyo ha, wa na imong ngalan. So unsay imong propiedad didto? Mawala na imong propiedad kay dili nakataga didto. Mao ni gingon diri. Mawala na ang imong titulo sa yuta kun dili ka magpalista, magpa-census. So usa ka ngalan nga tawo nga William Ramsey, usa ka dili kini magtuo nagtakda nga iyang pamatud-an nga iyang bahilyo ni Lucas puno sa sayop. Pero dili di ay. Unsay nitabo? Si William Ramsey iyang giingon dinhi, look, history is unsurpassed regarding its accuracy. Wala gyud nakita ginya kun unsa gyud ka-accurate, no? Unsa kahom, no? Ug nahimo siya hinuon, unsay nitabo niya, nahimo siyang magtotoo ni Hesukristo tungod sa iyang gihimo nga investigasyon. So mas maayo siguro ning unay daghang mag-imbestigar, magduda. Nindot kay ang gihimo sa Ginoo. Nahimo nino sila Kristohanon. Nakadiscover sila usa ka kopya sa census ug mobalik ang tanan sa syudad kung diin sila gikan o gusto sila mopaila. So nakita nato nga sayop gyapon nilang pagtuo nga walay census. Mao man gingon sa mga kritiko. So nang natuki ang pagbalhin sa ato nasad gitan-aw ang kasaysayan ug hisgutan nato ang ikatulo nga punto, ang credibility. So prophetic credibility. Mao ni gingon usa ka dako ka matuoran nga atong masaligan ang Biblia. Mao nga ang Biblia puno sa mga propesiya. Ang Biblia puno sa mga propesiya, mao na nga mosalig gid kita ni ana. Ug daghan usab kayo mga propesiya nga natuman. Nahitabo bisan og inigbasa nato niini. So sa Isaias 44, 24, 27, 28, 24 ug 27, 28 nagaingon, mao kini ang giingon sa Ginoo nga imong manunubos nga maoy nag-umol kanimo didto pa sa tiyan. Ako mao ang Ginoo nga maoy naghimo sa tanang butang, maoy naghikyad sa kalangitan ug nagbuhat sa yuta. Ako kining gihimo ni ako ang naghimo ning tanan. Sa 27, 28 gingon, sultihan ako ang kailadman. Hubas ug mahubas ang katubigan bahin ka zero, mingon siya ikaw ang magmando sa akong katawhan. Tumana ang tanan kong tuyo, tukura pag-usap ng Jerusalem, gipamutang ang patukaranan. So mao ni ang mga propesiya nga natuma na. So sa atong basahon sa Isaias 45:1, ningon dinhi. Isaias 45:1, gipili o gimanduan sa Ginoo si Ciro aron pagbuntog sa kanasuran o pagpukan sa mga hari o pagabli sa ganghaan aron dili na kini masirhan. Mao kini ang iyang giingon kang Sirio. Giingon ni sa pulong sa Ginoo sa wala pa mga tao si Sirio. So usa na sa mga propesiya. Kapin og kulang usa ka gatos ka tuig wala pa siya magmando, ang Ginoo nagtawag na niya. So wala pa ni siya matao. Wala pa siya magmando, may mong leader. So mao kini ang pipila ka mga ehemplo. Ang atong punto ini ang Dios ang Dios sa iyang pagkamaalamon o pagkagamahanan naglatid na sa umabot. Labi na gyud sa atong kinabuhi. Mao kini ang mga propesiya nga makita dinha sa kasulatan. Iya lamang tang gipalantaw og gamay lang, no? Ug ang lain pagkamaturan, ikaw ug ako jutay ra gyud ang hibaluan kumpara sa Dios. Busa kinahanglan ang atong kinabuhi, atong isurrender diha sa atong Ginoo. Kining tanan nagpakita dili lamang kredibilidad sa Biblia, kundi hasta ang kredibilidad mismo sa atong Dios. Kung nahimo kini sa Ginoo sa iyang kasulatan, mahimo usab niya sa atong kinabuhi.
nga siya kasaligan yun nato atong kinabuhi, no? So sa marin ini sa atong tanawon ang preserbasyon. Sa preserbasyon ang Biblia nilahutay sa kadaghang pagsulay sa panahon. Kaduha ang Biblia nilahutay sa kadaghan pagsulay sa pagsulay sa tao, no? Ang ikaduha sa credibility, internal consistency katong pagkamakununayon, historical credibility, istorya unsa ka tinuod, prophetic, mga propesiya nga natuman. So sa dili pa matapos atong tanaw ng pila ka mga aplikasyon sa atong pagtuon sa tanang impormasyon nga atong gipaambit, atong naambitan karon. Unsa may pasabot ni para nato? So, una, basaha ang pulong sa Dios. Ikaduha, kahimut-i siya. Matod pa sa basahon sa Jeremias 15:16, niingon dinhi, gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako, O Yahweh, Diyos nga labing gamhanan, imo ako. Ang imong mga pulong nagahatag kanako og kalipay. Ang Diyos nagsulat kanato, apan kita wala gayud mo basa sa iyang mga sinulat. Bulahan ang nibasa, apan daghan ang wala. Ang Ginoo nang himong manunulat, bisan pa man aduna na tay manggihubad aron sayon pagbasa, apan wala gyud mo basa ang uban. Ang uban mingon kanyo nga dili ko ganahan mo basa na kay wala nay kamatuoran. Tungod kay wala man sila nasayran. So, sa atong tanahon, daghang tawo nga naara nagatubang sila mga gadgets, social media, mga butang dinis kalibutan, nga mao'y nakapuno silang una-una, nakapuno sa ilang kasing-kasing. Wala nay luna ang balaan nga pulong sa Dios. So akong pagampo, karon nga usa ka butang ang buhaton sa Ginoo nato. Nga ang Ginoo mao magbag-o sa ato ang kadasig sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ug mahimo nga dili gyud kini mahimo nga wala kini sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Sama kini ang kining pulong sa Ginoo, sama kini sa pagkaon. Sa naghihatag sa Dios ningon siya ang pulong niya nga dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, apan pinagi usab sa pulong nga mugula sa baba sa Dios. So akong ikasultig pabaw nako ninyo nga kamo mga igsuon anaa nining maong basahon, gitawag og Biblia. Atong tan-awon diha sa screen naatay acronym sa Bible og atong tan-awon. Kining Biblia mao ni gitawag nato og manual sa atong kinabuhi. Ug manual sa atong kinabuhi atong basahon aron maayo ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So inyong makita dinha sa screen, gingon dinhi ang Bible, basic instruction before leaving earth, or basic instruction before life ends. So importante gyud kayo mga igsuon. Kung unsa pag-amping sa Ginoo sa iyang pulong, sama usab ang pag-amping niya kanato. Busa ang iyang pulong mo'y naghatag nato paglaom, mo'y naghatag nato og kinabuhi. Magampo ta. Langit nung Amahan, salamat Ginoo sa imong paghatag sa imong pulong nining kaning kapunon. Tugod Amahan, nga magpabilin kini sa among hunahuna, sa among kasing-kasing, ug labaw sa tanan sa among kinabuhi aron kami magkinabuhi sa imong kagustuhan. Salamat o Dios nga ikaw gayod ang Dios nga mahigugmaon. Salamat Ginoo nga imo kaming gipahinumduman sa kanunay nga ikaw lamang ang among gikinahanglan ug wala nay lain. Ug kun wala ka or apart from you Lord, wala gyud mi mahimo. Busa tagay kami kadasig kusog nga kami magpabilin nga magsunod kanimo Ginoo, magtuman sa imong mga pulong ug mahimo kami Ginoo nga sumusunod ni Kristo. Nini kapunon, kawang pasalamatan Ginoo, ug salamat sa imong pulong sa imong gihimo, mga kalampusan sa imong pagbuhat ining gipamuhat ining kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Ug amen.